Father, Son, Holy Spirit. Amen. May hapon sa tanan. Narapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Ang atong ebanghelyo nga atong pagabatbaton karon hapuna kinutlo gikan kang San Lucas kapitulo 6 bersikulo 39 hangtod sa 49. Mga igsoon, karon Domingo ang atong ebanghelyo naghatag kanato og kumplito na gayod nga pagtulunan sa katong iyang gihatag nga sermon dito sa kapatagan. Nagsugod kita sa beatitude o ngani gikan kani kang Lucas, no? Dili kang Mateo gikan sa kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 11. But presentation ni San Lucas, no, ang ihang kabulahanan o pagkalaot, no, ang beatitude nga upat ka buok iyang gipili o unsa pod og dili buhaton nato unsa nato ka alaot. Og atong niaging semana nadungog nato nga bisan nato unsaon pagayon giaghat kita ni Jesus nga paghigugma sa atong mga kaaway. Karon semana ha, mo ang katapusan Domingo sa ordinary time, no? Before sa Kwaresma or panahon sa Kwaresma, nadungog na to si Jesus nga nangnudlo na pud siya. Nanudlo siya nga ang atong pagkamatarong gikan gayod diha sa ato ang kasing-kasing. Ngani naghatag siya upat ka pasumbingay or parables para hisgutan diri ang ato ang kanang pagtulunan sa ebanghelyo ug unsa mga prinsipyo nga ang atong pagkamatarong, no, atong pagka-uprightness gikan gayud sa ato ang kasing-kasing. Kanini ang pasumbingay diha sa mga eskribo o sa mga pariseo. Makita nato sa kanang Mateo 15 bersikulo 14. Og ang mga disipulo sila mga buta. Una pa sila na abri ang ilang mga mata diha sa pagtulunan ni Jesus. Mga kanira bang mga disipulo pagtulunan ba ni atong niagi, pagtulunan nga gitun-an diha sa mga Hudiyo, no? Pag-abot ni Jesus na abri ilang mata. Diha pa nila na kita na abri ilang mga mata ug unsaon ba day pagsunod nining mga pagtulunan Jesus para sila pod na sila credibility nga mutudlo sa uban, no? So unsa man ning mga kananaang pasumbingay nga nagalangkob nining atong ebanghelyo, no? Ang primerong kuan kananaang pasumbingay mao ang dili makagiya ang usa ka buta, no? Ay kaduha nga pasumbingay, dili kita makahukom. Kaya nga naman, wala putay kalabutan sa paghukom. Only ang Ginoo ra makahukom kanato. Kay ngano man tuod nga maghukom kita, nga utong man pud kita makasasala. Ay katulong pasumbingay nga ang kahoy kuno maila diha sa iyang mga bunga. Ug ang ikaupat nga mo akong gidugang sa atong ebanghelyo mo ang duha ka magtutukod sa balay. Asa gitukod? Ang usa giputukod sa kananaang diha sa kanang balason nga pundasyon, ang usa didto gyud sa bato, no? May bawan nato ni ug ato ning tukion tagsa-tagsa. So sa pasumbingay, sa primerong pasumbingay, ang usa ba ka buta makagiya ba sa buta, no? Mabasa nato ni sa kapitulo 6 bersikulo 39 hangtod sa 42. Unya misulti siya sa usa ka misteryo. Makaagak ba di ay ang buta sa laing buta? Dili ba mahulog hinuon ang duha ka buta diha sa kanal?
Kaya sa sinugdanan pa lang sa kanang ebanghelyo, no? Gipaymangnoan kita nga kanana ang magbantay gayud kita o kisa ato ang ginasunod. Otherwise, ang atong gisunod mahulog kita uban kaniya kay siya usap pud kabutan. No? So, kabahin ini, so di ay wala gyud kitay kananang kaikag, wala tay kananaang kapasidad ug wala po tay kalabutan nga mugiya sa uban kung kita mismo dili gani nato klaro ug unsay ato ang mga ginabuhat o unsay prinsipyo nato sa kinabuhi ug unsa gyud kita ka sigurado sa atong gituhuan, sa ato ang gisunod, sa ato ang kinabuhi. Mo bitaw na ini ang makita nato sa ato ang internet karon, makita nato sa mga news, uban mga fake news na gud uban. May uban dili magani fake news, but sometimes makita nato nga daghang kayo mga suggestion. No, daghang kayo mga expert nga magpagawas sa ilahang mga tambag, magpagawas sila sa ilahang mga pasunod kanato diha sa mga kananaang ilahang magani nga pagtununan nga ilang gihatag gibutang na nila diha sa kanang social media, no? Sa maning nga kuan, even mga espirituhanon nga kanang ato nga kananaang kabahin nga mga espirituhanon nga atong pagtuo, no? Ilaning gitambag. Labi na sa pati sa panalapi, no? Mga financial nga mga advices or samot na ang kanang atong mga kabahin sa atong physical nga health o sa ato ang panglawas. Daghang kayo mga tambal, mga herbal, uban pa diha mga exercise o uban pa pagabuhaton. Daghang kay mga tambang or ang uban mga kabataan, mga romantic nga mga kuan kananaang mga news o mga kananaang mga tambag o uban pa, no? O labaw sa tanan, parte sa pamilya, no? Parte sa family planning, parte sa pagpadako sa mga bata, pagpili sa ilahang mga kanang profesyon, no? Ug daghan ba kayo mga listahan ato ang naobserbahan, no? Kay sila nagkuan mo sila kanana ang ilahapod nga pasundayag nga naa sila'y kanang kaalam nini. O ang kaalam nga ilang gitambag o gihatag kanato. But only to find it out later on kita masubo. Kay nga naman nabaday sila'y kananaang daotang tinguha or kananang ilaha lang kaugalingon nga tinguha, no? Sa matinguha nila, tinguha gayud kanini ang pangwarta, no? Panapi. Mo nang kita magbantay gyud ta, no? Mo na siya nga kita mismo gipahimungnuan nga ang disipulo ang sumusunod ni Kristo. Dili gayud mo labaw sa iyang teacher, sa iyang maestro. Kita tanan nga gitrain niya susama, no? Dili mo labaw but susama sa usa ka tinun-an o usa ka kanang magtutudlo, no? Makita nimo ni sa verse 40, no? Dili mo labaw sa magtutudlo ang tinun-an apan ang nahingpit na nahisama sa magtutudlo. Muna na ang kung magpili kitag spiritual guide, kinahanglan yun nga kita magbantay gayud og mayo, no? Sa Juan kapitulo 13 bersikulo 15 hangtod sa 17 nagaingon, gihatagan tamog panig-ingnan sa ingon buhata ang akong gibuhat sa pagkatinuod sultihan tamo walay ulipon nga labaw sa galon ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo. Sabtani bulahan mo kung inyo kaning mabansay-bansay. So mo ni iyang gihatag kanato nga
panag-ingnan o parable. So brothers and sisters, madto ta sa parable number 2, no? Panag-ingnan number 2. Kita muhukom sa uban kay kasagara nato marites man ta, no? Kana po o ang uban mirasol ko, no? Kano sanang mirasol? Dili lang kay nagmarites, nagsulsol pagyod o kagubot, no? O labaw nining tanan, wala nato makita nga kita pod mga makasasala. Munang magmarites ta kay nakita nato nga ang sayop sa uban dili nato sayop. Puro naa nga daghang sayop nato nga nakita pod sa uban nga dili po nila sayop ug ilang nakita sa ato. Munang usahay hambugiro kay ta nga maayo na gyud ta. Puro dili man ta maayo sa tanan. Kay wala may perpekto nining kalibutanan. Otherwise wala ta magkinahanglan o Ginoo. So sa parable number 2, mabasa nato sa Ebanghelyo sa bersikulo 41 hangtod sa 42. Ngano makita man nimo ang puling sa mata sa imong igsuon apan dili ang truso sa imuha? Unsaon mo pag-ingon sa igsuon? Igsuon tugti ko pagkuha sa puling sa imong mata nga wala ka man makakita sa truso sa imuha. Tigpakaron ingnon, kuhaa una ang truto sa imong mata ug ayha mo makita nga mas maayong kuhaon ang puling sa imuhang igsuon. Muning kanang hypocrite ko in English pa, no? Tigparon ingnon. Muni ang buto sa but ini. Ang pagtuni mo maayo ka na gayod, but utro ka pa man di. Wala magpasabot si Jesus nga kanana mo lakat ta sa ini kinabuhi sama sa mga buta nga ato ang akseptahon tanan. Unsay ato nakita o unsay na nadungog. Kinahanglan gyud kita tamod diha sa giya sa Ginoo. Kay ang usa ka buta nga mo giha sa usa ka buta, makita na to sa verse 39 kaganiha o ang sa verse 41 nganong makita man nimo ang puling sa mata sa imong igsoon apan dili ang truso sa imuha, no? Nga usa ka man ka buta nganong nakita man nimo. Mo ni ang mga bersikulo nga natural gyud ang Ginoo diha sa verse 37 sa atong previous nato nga paghigugma sa atong isikatawo nga dili kayo kita pwede maghukom o dili ganita pwede magkontinar sa atong isikatawo. Kay nga naman ang problema sa paghukom kay ang usa ka tawo nagbuhat sa iyang kaugalingon nga siya ang usa ka hukom, maghuhukom sa ubang tawo nga iyahang kanang kakulangon, no? Iyang pagka imperfect, dili perfecto. Mao kani nga pareha sa usa ka buta nga naggiya sa usa ka buta, ang ato pod nga dili perfecto nga paghukom. Maghatag po kani dili pod perfecto nga kanana ang resulta niya ng paghukom. Ang mga eskribo o mga parisiyo mao ni ang ilang problema, no? Ang ilang pagtuo sa ilang pagka magarbuhon kaayo o sa ilang pagka magpakaron ingnon. Ilang gisubay intuto ang balaod bisag wala diha sa ilahang kasing-kasing basta gituman na nila, no? Mechanically ang balaod ug ilang pong gipasunod ang uban nga bisag wala kasabot. Kung sila magani nakasabot, okay ra. But ang katuuban wa makasabot. Unsaon man pagsunod sa tao nga wa makasabot sa ihang gasundon. Mo ganini ang kanini ang mga parisyo, mga buta.
Kaya nga naman, nakasabot sila ilang gisunod, ba't wala man diha sa kasing-kasing nila ang ilang pagsunod? Wala po diha sa ilang kasing-kasing ang pagpasunod sa mga katawhan. Munang sa katuntuang previous nga mga ebanghelyo, muna nagsulti ang Ginoo nga bulahan kamo nga nakasabot og inyong gibuhat. Otherwise, og wala mo kasabot sa inyong gibuhat nan alaot kamo. Kay wala diha ang inyong kasing-kasing. Karong ebanghelyo, gipakita nato nga unsaon man nato nga naa diha atong kasing-kasing sa atong pagabuhaton. Usa nini mao ang paghukom sa ato ang isikatawo. Kung atong naon ang paghukom nga attitude, mao kani ang kanang fundamental, no? Conservative kayo. Conservative kayo nga kanana ang pagsunod sa atong pagka-reliyoso nga tao. Katong mga tao nga madudahon, mao kato ang mga tao nga gahukom, no? Katong mga tao nga conservative yung kayo, mao katong mga tao nga kusog kayo mamantay o kusog mga mo hukom sa ubang tao, kusog manghilabot o kusog gani magbadlong. O kani ang ilang ginabuhat, mao kani ang makita nato nga mga tawhana nga sila mga self-righteous. Mahimo silang tigparon ingnon nga maayo na sila, nangoreksyon na sila, nabandong na sila, but sila mismo wala nila buhata o wala mausob ang ilang batasan. Mao kani imong bantayan nga ang ilang pagtuo nga sila ra ang insakto. O ang uban tao sa kalibutan, sa ilang palibot, wala makasunod, sila rin nakasunod ang ilang pasabot, no? So sa parable number 3, sa kananaang pasumbingay number 3, ang kahoy kuno maila sa iyang bunga. Morning sa versikulo 43 hangtod sa 44, nagaingon, dili mamungag dautan ang maayong kahoy, ug ang dautan dili makapamungag maayong bunga. Mailhan ang kahoy sa bunga, dili ang tagsa-tagsa ka kahoy, mailhan mo pinaagi sa iyang bunga. Walay mapupo nga bunga sa igos o bunga sa ubas, gikan sa tunukan nga mga tanom. So sa Mateo City, versikulo 19 hangtod sa 16 hangtod sa 19, mailhan sila sa mga bunga. Makapupo ba mog ubas sa sampinit o sa kudyapa? Ang mayong kahoy mamungag mayong bunga. Ang masakiton dautan pod sila og bunga. Ang mayong kahoy dili makahatag og dautang bunga, ug ang dautan walay maayong bunga. Putlon o isugnod sa kalayo ang kahoy nga dili maayog bunga. Ug si Jesus may padayon og paghatag nato nining pahimangno diha sa kang Mateo nga ebanghelyo, diha sa versikulo 20, iyag yung gideklarar, maila nato ang kahoy pinaagi sa iyang bunga. So mo kani ang insakto nato nga kanana ang gitawag nato og kanana ang paghatag sa atong desisyon, no? Paghatag sa atong pagpili, no? Kung unsa ba atong pilion nga maayo nga kahoy diha gayod sa iyahang gihatag kanato nga bunga. Lalimang ka karong panahon na grabe kadaghan nga kanan magtigparon ingnon. Kita tanan gialirungan og mga maayong tao og daotang tao og nagtakuban, no? Gwapo kayo og sanina, gwapo kay barog,
maayo kayo mo istorya, maayo kayo mo tambag, maayo tanan. Apan tanawa ang iyang bunga. Ang resulta sa iyang bunga. O dangup sa iya kanunay sa atong pagkamakasasala. Nandili gayon nato kalikayan o dili po nato makaingon nga mapakyas ta kanunay, but naa ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo. Kita kanunay gasunod ug nag-angkon diha sa atong mga kasalanan. Maayo gayud yapon ang bunga, brothers and sisters. Munto kita sa panag-ingnan, parable number 4, no? Mao kani ang kabahin sa duha ka magtutukod sa balay. Nganong gitawag ko ninyo Ginoo apan wala mutuman sa akong gisulti? Pakit-on ta mo kang kinsa mahisama ang muduol nako mamati sa akong pulong ug mutuman ini. Kay diha sa bersikulo 48, may nagpatukod og balay, nagkalot og lawom, unya nagbutang sa sukaranan ini sa mga bato. Sa pag-abot sa baha, napulungan ni apan wala maunsa, kay maayo man ang pagkatukod. Ang nakabati apan wala mubuhat, mahisama sa nagtukod og balay, ibabaw sa yuta ug walay pundasyon. Sa pag-abot sa baha, gibanlas ni ug natumba dayon. Dako kayo ang kadaot sa maong balay. Unsa kuno? Ang katong mga tawo nga nakabati apan wala mutuman. Katong mga pamilya, katong mga community, katong mga parokya, katong naa diha sa ilang trabahoan, katong mga katawhan na pinili sa Dios, binunyagan iyahang expectation nga mabalaanon kita, nakabati kita sa mensahe, labi na karon nga mensahe, no? Pig paron ingnon wala mutuman sa iyang gibuhat, mura kita mga balay. Ang atong mga community, ang atong mga pamilya, mura atong gipundar diha sa humok, dili maayo nga pundasyon sa atong panginabuhi, ug moabot ang problema sa atong kinabuhi, moabot ang dakong baha diha sa atong kinabuhi. Mabanlas kita og matumba og dako kayo nga kadaot sa ato ang kinabuhi. So brothers and sisters, daghang ayong mga kananaang pagsulay, bagyo diha sa kinabuhi, no? Sama sa kanang aktual nga bagyo, but mas labaw kining bagyo sa ato ang kinabuhi, like pagkamasakiton, nawadaan og trabaho, even death in the family, simba ko lang kung kaning mga bagyuha mo igo ka nato, basin og ulahin na ang tanan, dili kita ready, brothers and sisters, dili kita andam. Siguro mapugos kita og gamit sa mga pamaagi, no? Munang usahay na mga kananaang moabot na to nga mga unos sa kinabuhi, labi na sa pagsakit. Mapugos kita adto albularyo, mapugos kita adto sa mahal kayo nga mga kanang buhat-buhat, no? Mga kananaang diwata-diwata, munang padugo-dugo, aron lang tumanon basin og maayo. But brothers and sisters, I tell you, ulahin na tanan og kita dili andam niini, ug ang Ginoo andam kanunay mo dawat kanato, mudawat kanato para siya mo'y mahimo natong pagbatok niya ng kanang huyang kayo nga pundasyon sa ato ang kinabuhi. So brothers and sisters, dili ulahi tanan, kitang tanan giawhag, iyon siya nga
Daghan kayo ato ang gikinahanglanon bisan ang kawadon sa ato ang kinabuhi. Bisan ang atong adlaw-adlaw nga gikinahanglanon sa atong pagkaon, sa atong kananaang edukasyon sa atong mga bata, ato ang sapot, even proteksyon sa ato ang kinabuhi, ato ang trabaho, ug uban pa, or even sa atong komunidad, sa ato ang parokya, ug uban pa. Daghan kayo ang mga hagit nining kinabuhi kay kung wala ang Ginoo, wala gyud tay mahimo. You shall seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Ato ang pagaunahon ang gingharian sa langit ug kining tanan maihatag kanimo, no? Kung kita naa sa ato ang kanabitawng unos o kanang bagyo gyud sa kinabuhi, adlaw-adlaw natong panginahanglanon, siya nga unahon nato ang Ginoo. Unsaon nato pag-una sa Ginoo, brothers and sisters? Love God and love your neighbor. Adto gyud ta paingon sa greatest commandment, no? Wa nagyulain. There's no other commandment greater than this. You shall love your neighbor as yourself. You shall love your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Ngani, kausaan niya gihatag sa Old Testament, sa Shema, sa Deuteronomy, yan ang gihatag na daan. Ug iyang gipasunod ka nato. There is a New Testament. Muna ang katuntuang gipasunod niya during the Old Testament diha sa balaod ni Moises. Iyang gipatuman, iya kining gi-implement, iya kining gi-simplify by loving God and loving your neighbor. Gipaulayan ako, brothers and sisters, gipaulayan ako ang verse 45. Ang maayong tao nagkuha sa maayong gikan sa bahandi sa iyang kasing-kasing. Ang dautan pod sa dautan kay gikan sa kapuno sa kasing-kasing. Ang baba mamulong. Mo ko ni pagsunod sa katong pagtulunan nga gihatag niya sa sermon diha sa patag o kapatagan o sermon diha sa kananaang plain, no? Nga bulahan katong kabus espirituhanon. Unsa nga kabus sa espirituhanon? Nga naay dako nga bahandi sa Ginoo diha sa iyang kasing-kasing. Ang bahandi sa kanang kabus sa kasing-kasing nga siya mismo nagtamod ug nagsunod, nagsalig diha sa Ginoo. Kaysa katong magarbuhon kaayo nagsalig sa iyang kaugalingong kusog. Napuno iyang kasing-kasing sa garbo. Napuno ang iyang kasing-kasing diha pagsalig sa iyang kaugalingon. Napuno ang iyang kasing-kasing sa kahibalo nga kalibutanhon nga kaalam o inubanan sa kalibutanon nga pag-antos, kalibutanon nga kaligutgot, kapungot, kasilag, kaysa tuntuang ganang pobre, kabus sa kasing-kasing nga naglantaw diha sa Ginoo nga iya tanan ang ato ang panginabuhi bisan og naa sa kakabos sa ato ang kananaang kinabuhi nga espirituhanon apan naa ang Ginoo, siya mismo ang nag-atiman kanato. Ug diha sa atong pagkakabos, diha nato makita ang Ginoo nga mao'y gayoy naggiya diha sa ato ang kinabuhi. Siya gayud ang nagtultol kanato kay kung wala ang atong pagkakabos nga espirituhanon, di na ta magsalig, di na ta magkinahanglan sa Ginoo. Apan malipayon, madagayaon kayo ang atong kinabuhi nga kabos kita sa espirituhanon, diha ang Ginoo mulihok ang iyang grasya sa ato ang kinabuhi nga Diyos nun, diha ang Ginoo mulihok. Munang makita nimo daghan kayo ang mga kabos espirituhanon apan malipayon.
kay nakita nila nga naa ang Ginoo uban kanila. Apan katunto ang puno nga kasing-kasing, puno sa ilang kibalo, puno sa ilahang daghan kayo nga nakuha nga degree, puno sa ilang bahandi nga pisikal nga bahandi, paghigugma sa ilang bahandi, paghigugma sa ilang salapi, puno sa gahom, kalibutan ng gahom, influensya ug uban pa. Unsay mo gawas sa ilang bisan og kabuhong nila nini mga butanga, og dili pagid sila kontento sa ilang kinabuhi. Dili pagid sila kontento o dili makakita nga ang ilahang isikataw mo sinsupod. Puno sila sa kasilag. Puno sila sa kaibog. No? Dili kontento sa ilang nabutangan nga kinabuhi. Apan puno sa ilang kasilag. Unsay mitabo? Puno sila kaayo sa kalibutan hong kabuhong. Unsay mo gawas sa ilang baba? Puno sa magmahay. Puno sa paghulga. Puno sa hambog. Puno sa hangin. O puno, brothers and sisters, sa ilang kaugalingon nga paningkamot o wala diha ang Ginoo. Muna nang gikan kuno sa kabuhong sa kasing-kasing, kabuhong diha sa Ginoo, makita nato ang kaayo sa Ginoo diha sa usa ka tawo. But gikan kuno sa dautan nga kasing-kasing, nga diha sa kasing-kasing napundo diha ang iyang kaugalingon nga mga paningkamot, iyang kaugalingon nga ganana ang gahom o uban pa nga gitunuha nining kalibutan na walay katagbawan. Brothers and sisters, diha mugawas ang pagkadautan sa usa ka tawo. Mao na ang kapuno sa kasing-kasing sa baba, no? Mamulong ang baba, mamulong sa katapusan. Si Jesus nag-expect ka nato, no? Si Jesus nagpaabot ka nato nga kita makanunayon nga makahatag og mayong prutas diha sa atong pamilya, diha sa atong community, diha sa atong trabahoan, diha sa ato ang kananaang even sa ato ang kinabag-ang tao. Kinahanglan ba kita nga mamunga og maayo nga prutas sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi? Daghan gyud nagtinguha nini. Nan, brothers and sisters, atong tagaan ang Espiritu Santo nga muhatag kanato nini kanunay. Muhatag nato og kananaang pagbansay-bansay, unsaon nato nga kanunay mabantayon, no? Magbantay kayo kita sa atong lihok nga maayo gayud ang ato ang kanang pangimpinyo diha sa atong isig katawo, sa atong pamilya, sa atong community. Brothers and sisters, dili sayon ang pagbuhat og minaayo o wala diha ang Espiritu Santo. Dili sayon ang paghigugma sa isig katawo. Dili sayon ang kananaang pagpakahilom, dili maghukom sa ubang tao. Dili sayon, brothers and sisters, nga kita mismo magpadayon ining kinabuhi nga magpaubos. Maminaw kanunay, magbuhat diha sa gipabuhat sa Ginoo sa atong maayo nga kahoy. Brothers and sisters, gikinahanglan nato ang kaalam sa Ginoo. Kaalam gikan sa Espiritu Santo nga makagiya kanato kada adlaw ug unsay maayo nga prutas ug unsay dawtan nga prutas. Unsay maayo nga pagkamabungahon adlaw-adlaw ug unsa ang dili mabungahon. Mao kani atong ipasunod sa atong mga kabataan, sa atong pamilya, sa atong community ug diha sa katawhan sa Ginoo. Salamat kayo ug maayong hapon sa tanan. Light them,
with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.